Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Achilles. Murag may gipasabot ang imong pinahiyuman da, madama. Pinaagis sa kong gahom. Pangitaon ko ang nahimutangan ni Achilles. Kada, maunay maayo, madam. Unya ipadakop tayo nila ni Upaw ug Puroy. Dili, Claudia. Ako ang mangunay. Unsa na? Husto ba ko? Nga imo lang unang kalimtan ang pagdumot mo ni Defino aron do na kay kadangpan. Kaysa tan-aw ko niya, in love siya ni mong tinuuray, Sandra. Og usa pa, ang nahitabo ni Angel nga imong pag-umangkon, dili pa buot ni Sir Defino. Time para ko ito. Milapan ka niya? Nakatrabaho ko nila magkatiot. Og nakita ko nga under ni Madam Duria si Sir Defino. Ako gani, grabe ang gibati ko karon nga kahiubos. Ni Agwa? Oh. Naibaw ka na ba nga si Achilles? Nga naman si Achilles. Dili siya na ako tinuod nga igsuon. Unsa? Anak lang siya sa suod na mong silingan kanhi. O gisagop lang na ako siya tungod kay wa na siya mga ginikanan. Ug ako siyang giisip nga tinuod nga manghod. Unya, sabi problema diha. Milaya si Achilles nga waday sa maybaw nga di mo man nagsuon. Dili na mao ang rason, Sandra. Oh, unsa di ay? Dili ba naibaw ka naman nga in love man kayo kung agwa? Oh, di ba uyab naman ka mo? O lagi. Unya, unsa may problema diha? Di ka gusto nga ang imong uyab may power? Nga usa ka hero? Ang gwapito kay Agwa mahimong tao nga tubig? Mo na problema mo, ha? Yan is Dili na mao. Unsa lagi? Si Agwa og ang bata nga si Achilles. O Sara. Ha? Uy, pag-sure diha, uy. Maunay tinuod. Og nauwaw kayo ko sa kong kaugalingon, Sandra. No. Maunang naglagot ko nila. Apil na si Jeric. Tungod kay wagad sila musulti na ako nga si Achilles ug Agwa. O Sara. Kinuo ko pa na bangi. Hala, uy. Unya, day. May nahitabo na ni Agwa. Uwa pa, uy. Well, kung sa bagay, si Achilles, bata, o si Agwa ulitaw. Ako pa nimo, di ka na lang magsuko-suko diha, uy. Di ka na lang mag-uhaw-uhaw. Kadaghan diha, nga nagminyo kay gintang ang ilang mga edad, dako kay gintang. Ako pa nimo no, wad-uni mo ang imong kauwaw ni Achilles. Ang maayon mo buhaton, paabuton mo na lang nga maulitaw si Achilles, Lianazel. Og anak mo maila kung tinuuray bagid ang iyang gugma diha nimo. Kung ikaw paghihapon ang iyang hikukmaon, kung mahingkod na gid siyang ulitaw. Achilles! Oh, Jeric, Oh, niya na ang gikinahanglan mo. unsa man ni? Diba? Nagplano ka mang musud og balik sa bahay sa kupanan? Oh, Nya. May kinahanglan ka man anisa. Oh, kani ba? oh, digital camera? Oh, Jeric, diyan magana. Hinatag ni ma'am. Aron ko no, makakuha kag mga litrato dito sa sud, sa bahay sa kupanan. Aron, mo ipakita ta sa mga pulis. Husto ka, Jeric. Husto ka. Uy, may tao sa gate. Ako ni Abli. Kanaligo para bas numero eh. Ay, palihog lang Achilles. Ako lang tayo eh. Ako na lang.
Unsay ato? Maayong hapon. Tiguang. Unsa man unta? Iya. Mangayon akong hinabang dong. Bisan unsa lang, kutob sa inyong ikaluoy. Oh, kadiyot lang iya. Ariyon ko na si ma'am. Diya ka lang una. Wata lang ko. Kinilang 50 Achilles. Og tagain na lang diha sa ato makaon sa kusina ha. Pusta lang. Oh, ma'am. Og habalik unya diri kay may sabutan ta. Oh, ma'am. Iya. Ya. Oh. Uy. Iya. Oh. Ano naman itong tiguang? Iya. Ang giing ng pawaton. Milakaw noon. Ay, pasag din na lang Achilles. Tingalig mo balik ra to. Ma'am, unsa itong giingon mo nga aton sa butan? Hain si Jeric. Paapila diri. Oh, ma'am. Oy, si Madam Doria. Hello? Hello? Madam? Miss Claros, Madam, unsa may nahitabo nimo? Naghilak ka? kisabay dili magkahilang. Nga miduhot naman sa katawhan ang mga pagtaot namo ni Divino. Unsa? Miss Claros, mauna di resulta sa mga pagbutang-butang sa mga taong nasina namo. Migamit og mga bata ng mga tao karon aron tuhuan. Kasakitan ko, Miss Claros. Sakit kay paminaw nga mabatian mo ang imong pangan nga gisawsawan na sa mga tigbalita nga mauni. Mauna. Madam, maayo tingali nga imong ikiha ka ng mga tawhana. Kinsa man kada sila, madam? Pasakaig sumbong aron mahibaw ang mga tao nga bakak di ayang ilang gipalakaw. Dili na lang ko, Miss Claros. Ihangad ko na lang sa langit kining tanan. Kung makalugar ka unya, suruya ko diri. Aw, pwede kaayo, madam. Bisan karon dayon. Asa man ka karon na akas inyo. Ni ako sabay sa kupanan. Ari lang tingali ko magpalabay sa kagabion tungod kay dili na ako mapauli sa bahay. Oh, sige, madam. Muanha ko. Og unsa man magdahakog pa ni hapon nato? Aw, naaba sa brondiha si Sir Divino. Tuas siya sa bahay, Miss Claros. Sige, madam. Paabot ako. Bye. Achilles? Ganiha ka ra diha? Aw kamong duha si Jeric? Muadto ka, ma'am? Tuyoon ko nga adto ko matuog. Aron mapanidaan ko kung unsay ilang gipangbuhat didto. Ayaw una pagpauli karon, Claudia. Nga naman, madam. Andama ang usa ka guest room. Kaya ni matog karong gabi una ang tiguang dagang nga maestra. Madam. Dali ah. Madam, karon dayon. Makita mo ang imong gipangita, Miss Claros. Pag-ilis. Unsa to? Pag-ilis. Na ako'y mga sinina diha. Mahusto tingali na nimo. Kay asa man ta? Gilaay ko. Gusto kong musuro ng gabi na. Unya, kun mo ani si Divino. Di pa to makaanhiron. Aw, pwede man ako siyang pahibawon. Pero di na lang, uy. Sige na. Maayo ka ha? Hello. Gilaay mi diri Liana Zil sa kondo. Pwede manuroy mi? Asa mo gustong manuri kay basig makasigbat ako karon. Anahaot na mo. Sa paborito natong hangout. Okay. Pag-expect lang nga muwan na ko, okay?
Sige na, bahay na kay masibog kawas na storya. I love you. Oh. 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 Siga man ang mata mo, Divino. Kuan. Giyatagan ko lang mayong pagtagad. May gipangutana ba ko, Divino? Kuan. Andam na ang dinner. Mga naog na ta. Kay kaming na kuno ang tiguang daga. Sige, tana. Oh, Miss Claros. Good evening, madam. Nagpaandam kong panihapon para nato. Ay, nagdasab ko, madam. Way kaso na. Ato na lang nag-i-appeal. Good evening, Miss Claros. Ay, good evening, Sir Divino. Dali na mo sa dining room. Ato na lang dito magtiwas og sulti. Dali na mo. Oh, mas maayo pa tuod. Tana, Miss Claros. Claudia! Kuha rin gida ni Miss Claros. Diha ka lingkod, Miss Claros. Madam Doria, mahimo bang Hilda na lang ang isangpit mo na ako? Okay, radi mo? Ay, nga nung dili man. Mas mubata ka kung diritsoon ka na lang og sampit na mo, Hilda. Husto si Divino. Murag hotel ang arrangement sa ilang sakupanan. Ni apay dining. Divino. Lingkod na. Uh, Sugdan ta na ang pagpangaon. Kay daghan para ba may istoryahan si Miss... si Hilda. Jeric, upo. Ha? Diyan na paingon ang kwartsa. Nag-roving. Basig muli rin ang bintana sa sakyanan ni Ma'am Hilda. Makita niya ka. Upo lang. Tuod, na? May hunong labagit sa tungod ining sakinan ni ma'am nga nagparking. Di na tingali na siya makakita nato eh. Bisa na. Ayaw na pagkumpiyansa. Kita na mo. May cause and flashlight. Yang iwagan na suod ni sakyanan. Wah, pasinog makitaan ta. Upo lang kita. Ayaw paglihog, Jeric. Okay. Milakaw na siya. Uy, may kisinyasan siya. Naido ka tawag nagpaingon din eh. Sila na si Upaw ug Puroy. Kaon og maayo, Hilda. Ay, dili ko magpalabi kaon, madam. Uy, ilabi na ron nga gabi na. Wa ka day magdaog, driver? Wa na lang, madam. Ako na lang nangunay sa pag-drive kay gipa-day off ko ang akong driver. Oy, pagkabuutan mo, Miss Claros. Oh, Hilda. Ako bang amo, why day off? Ang iyang driver. Dili ko ingon ni Ana, Sir Divino. Lain pa'y ato, Hilda. Pasalamatan ta ka nga mi anhi kagyod. Ano mo duyog sa akong kasubo ning nabaniog karon nga mga sayop nga balita bahin ako. Husto ka, madam. Maog yun na'y akong tumong. Tungod kay di ko makatuo nga ingon anak mo kadautan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!